Good morning mga kaigsunan, mga higala. Ako ni kasi Kristohanon. Mayong buntag, ang Ginoo nagpanalangin kadatag sa kanato kaigsunan. Nga salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Wa tay rason nga dili kita magbuhat sa gusto ipabuhat sa Ginoo. Lalo na kaigsunan sa pag-share sa pulong sa aton mga Dios. Mao kini kaigsunan nga gusto niya pabuhat sa mga alagad sa Ginoo kaigsunan sa pag-share sa pulong sa aton mga Dios nga kundi man ta makahimo kaigsunan nga adunay pamaagi basta gusto may paraan sa Lord. Hallelujah. Nga gihimo kaigsunan mga higala pamaagyan social media nga para maka-share kita kaigsunan kay si Jesus Christ kaigsunan nga bago siya kaigsunan hingkayab nga gihatagan trabaho kaigsunan mga apostoles kay wala naman igsoon sa atong kapanahonan apostoles nga mga alagad na sa Ginoo kaigsunan karon haleluya nga ayo kamo katingala kaigsunan kay mao kini kaigsunan nga ag-purpose kaigsunan nga ngano nga hininga mga takna sa atong kapanahonan nga aduna pa tay gininhawa sa the Lord nga amo kay mao kini kaigsunan nga for God purpose sa Ginoo nga nganong gipamata pa ka sa the Lord kay gusto sa Ginoo igsoon higala nga kung wala ka pa for God nga mga lagad makapangalagad ka kaigsunan samtang may ginhawa pa kita kaigsunan kay ang pulong nga amo ini kaigsunan nga magluluwas sa aton igsoon nga amo gihapon kini ang maghukom kanato sa mabuot nga mga adlaw nga gisurla sa Ginoo kaigsunan sa kalatag sa kanato nga samtang makusog pa kita kaigsunan nga buhata ang dabis kaigsunan Ginoo kaigsunan mga higala nga dako kaigsunan nga milagro nga kinhatag sa Ginoo kining takna nga orason nga gipamata pa kita kaigsunan aguban igsoon haleluya nga wala na God wala na ginhawa dalaygon lang Ginoo kaigsunan kadtong nangalagad nga matinud-adon nga nawad-an ginhawa kadaugan na niya ilang abtan igsoon kan pulong ang Ginoo nagapahinumdum igsoon nag-remind ang kamatayon kadaugan igsoon kung adunay Jesus igsoon nga nangalad ka matinud-anon nga nagsunod ka kaigsunan naton Ginoo nga Jesus Christ nga ang Dios ni Abraham nga ni Isaac nga napog kaigsunan nga amo kaigsunan nga dili kabayran haleluya dili kabayran kaigsunan nga bisag unsa kadako nga salapi igsoon nga prosgad kining kabuntagon nga hinatagan pa kita dugang adlaw igsoon nga prosgad nga natong kinabuhi kaigsunan dili man ni igsoon mapalit haleluya nga wala ni baligya kaigsunan kundi kaigsunan nga si Jesus Christ lang ni kaigsunan makahimo mao kaigsunan way rason igsoon praise God nga magbuhat ang mga butang nga ikalipay naton Ginoo kaigsunan sa kadatag sa naton kaigsunan namo kaigsunan nga haway way paglangan igsoon nga naton oras alas 9 4 kaigsunan nga tuo ko igsoon nga human naka mamahaw sa pisikal nga bahin kaigsunan nga human nakahingkaon igsoon nakaron igsoon nga gipahinumduman kita kaigsoon pinagin pulong nga mga unta igsoon mga higala pulong sa Ginoo nga ang pulong kaigsunan mao kini ang pagkaon sa aton kalag kaigsunan haleluya nga Mas God nga mo igsunan nga kinahanglan balance busog igsoon aylan physical busog gyapon ang spiritual nga bahin igsoon nga naton may dakit naatay kalag igsoon kay gininhawaan kita naton Ginoo kaigsunan haleluya nga nabuhi kita kaigsunan nga adunay kalag igsoon haleluya praise God nga ang tanan igsoon kay mayaan lang sa aton Ginoo kaigsunan praise God imuon nato kaigsunan tanan tapos kaigsunan mao na kaigsunan makita niyo brother Edward kaigsunan maningkamot igsoon dahil nga samtang may gininhawa pa igsoon samtang paigsoon haleluya nga may kusog pa igsoon haleluya buhaton naton igsoon dili lang ako kon maningkamot kundi kitang tanan igsoon haleluya
kadto lalo na igsoon nga mga Kristohanon. Hallelujah nga ato ni kusgan hallelujah trabaho. Kusgan ang pag-share sa pulong sa aton ba Dios kaigsunan. Dalay ko naton ba Dios igsoon naa kita kaigsunan sa book kaigsunan Romans kaigsunan nga English igsoon kapitulo 15 versikulo 1 ngadto 33 igsoon nga usa ka chapter nga pwede ni igsoon nato igsoon pamalandungan. Hallelujah nga kusgad tuo ko igsoon nga adunay revelation nga once nga mubasa kag pulong sa Ginoo adunay revelation ihatag kanimo igsoon. Hallelujah kusgad mao na kaigsunan ini nga mga takna nga kaorason ang Ginoo magapanalangin kanato kaigsunan nga bago kita kaigsunan magumpisa nga mga magampo kita kaigsunan. Karon igsoon hatagan kita kaalam mas ganay na hibalo kaigsunan nga maging dali sabton igsoon. Ay lang nga mensahe nga i-serve naton Ginoo nga mga takna kaorason. Praise the Lord Jesus Christ. Salamat nga dalaygon ka Ginoong Dios ini nga mga oras. Nagampo ako naghangyo diha kanimo Lord. Ikaw ang manguna ini nga mga oras nga ikaw Lord Jesus ang bida. Nga ikaw Lord Jesus animo Holy Spirit Lord amo ang maguna ini nga mga oras gamitan social media nimo bus nga lagad Ginoo nga makayakan siya Lord sa makasulti siya Lord nga mga pulong nga gikan kanimo punuan mga paglaom ngadto sa imong mga tawan nga pagdasig paglig-on pagsaway pagtuloy Jesus. Salamat Ginoong Dios kining mga oras dalaygon ka Ginoong Dios sa tagi kaming kasing-kasing Lord nga madinawaton sa imong pulong God Lord nga tagi kami pagsabot Lord Jesus nga dali na mo sabton. Pinaagi nimo ngaran gamhanan ibalik ko ang usgad ang kadungganan hay mo lamang kay walay kami mahimo Jesus kung wala ka Dios ikaw namon Ginoo Dios hallelujah nga Dios ni Abraham nga sa kanako ibalik ko kay mayan kadungganan sa imong ngalan lamang nga gamhanan in Jesus Christ. God bless igsoon ang Ginoo magpanalangin kanato kaigsunan nga igsoon hallelujah nga dalay ko ng Ginoo nga panalangin igsoon hallelujah nga baka sakali igsoon hallelujah praise God kay social media hallelujah praise God kay aside na kita sa atong kapanahonan basta pulong igsoon daghan allergic igsoon pero wala sila masayod nga ang pulong sa Ginoo mao kini kaigsunan nga magaluwas kanato kaigsunan kay ang pulong mao si Jesus Christ kaigsunan hallelujah praise the Lord nga ingon pa diri kaigsunan sa Romans kapitulo 15 versikulo 1 basahon ko mukuha ra ko kaigsunan hallelujah praise God nga mukuha ra ko pila ka verse kaigsunan ikaw kung ganahang kaigsoon nga pwede nato nini basahon kaigsunan tibuok praise God hallelujah nga kuhaon na akong punto kaigsunan nga ingon pa diri kaigsunan ni Apostol Pablo hallelujah nga Apostol Pablo kaigsunan kung mapansin naton dinhi kaigsunan si Apostol Pablo nga dito sa Roma kaigsunan nga nagdasig nag-encourage kaigsunan sa mga Kristohanon dito sa Roma kaigsunan nga ingon pa diri niya kaigsunan sa uno hallelujah nga kitang mga lig-on sa pagtuo kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang ug dili kita magpahimuot sa atong kagalingon. Versikulo 2 ang matag usa kanato angay hinong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo kaigsunan. Gikuha raw duha ka verse kaigsunan. Hallelujah. Nga praise God, tungod kaigsunan sa tabang sa Ginoo. Praise God nga ginhatagan kita topic igsuon tema. Hallelujah nga nag-ingon diri kaigsunan unity. Praise God. Hallelujah. Unity and cooperation. Unity and cooperation kaigsunan. Pagka urosa o pag binuligay kaigsunan.
mao kay igsunan nga kung mapansin naton ang pulo ang Ginoo, kung basahon naton tibok pamalandungan naton kay igsunan mo nay gusto kay igsunan nga pasabot sa Ginoo kay igsunan kining mga oras nga mao'y gusto pasabot dito ni Apostol Pablo dito sa Roma kay igsunan ng mga Kristohanon kasimbahanan kay igsunan nga mo na kay igsunan nga importante kini hallelujah nga unity and cooperation kay igsunan nga kung may benefits kay igsunan dili lang igsoon ang benefits sa kamatis, dili lang igsoon ang kamatis may benefits, dili lang kay igsoon mga prutas adunay benefits kay igsoon mao gihapon kini kay igsunan nga gipa-remind sa Ginoo kadatag sa kanato nga pasgat pagkaurusa og pagbinuligay ang benefits kini kay igsunan hallelujah nga maging malig-on kita kay igsunan Praise God sa relasyon sa Ginoo kay igsunan kung aduna kita kay igsunan. Hallelujah. Praise God. Mas motubo kay igsunan. Hallelujah aton spiritual nga bahin kay igsunan kung aduna tay unity and cooperation kay igsunan. Hallelujah kung kamatis igsoon may benefits igsoon nga pampakinis. Hallelujah sa panit. Hallelujah nga praise God nga pampakusog sa inyong system inyong ano ba immune system. inyong inyong immune system kay igsunan hallelujah bulol lang kay igsunan amo kay igsunan nga kunan hallelujah nga ang may ang kunan vitamin 6 on may benefits mao gyapon kini kay igsunan hallelujah nga mao na kay igsunan dalay gud lang naton Ginoo ini nga mga tak na orason unity and cooperation kay igsunan nga kung igsoon sa halimbawa sa atong kapanahonan ay kung engineer ka dako kining kahimuan igsoon kung naa naa ni igsoon ang unity and cooperation kay igsoon pagkaurusa o pagbinuligay igsoon kung aduna igsoon halimbawa ako na lang igsoon wala may lain igsoon nga dali nga sample hallelujah nga sample ko kay igsoon ang kagalingon nga kung engineer ko nga mupakyaw kog balay igsoon mamakyaw kog balay praise God kung gusto ko kay igsoon nga dali mahuman nga gusto na dali ag kwarta mukuha ko kay igsoon nga daghang tawo libor o usa man diha aron kay igsoon nga mahuman dayon para igsoon kung an expectation igsoon kung usa ka tuig himuon na nahog 7 ka bulan kay tungod igsoon mahimo na igsoon ay wala na imposible igsoon kay aduna may unity praise God and cooperation pagkaurusa o pagbinuligay igsoon hallelujah praise God sama ka igsoon na silhig ag silhig kay igsoon dili ka praise God nga kung usa la ka buk igsoon nga tukog ba igsoon hallelujah nga moy silig nimo praise God di na makakuha og daghan hallelujah dili madali mahuman imong siligonon abtang kag hapon igsoon abtang kag praise God hallelujah nga siyam ingon pa nila igsoon hallelujah nga pero kay igsoonan hallelujah kung ang praise God ang silig igsoon kung daghan dali lang igsoon praise the Lord dali ra imong trabaho igsoon mahuman imong siligonon nga daghan labi na kay igsoon kung adunay bagyo igsoon aduna may daghang dahon na igsoon sa gawas siligon man nimo igsoon hallelujah nga praise God dali igsoon mahuman mao na kay igsoon nga dako nga kahimuan mao na kay igsoon nga ipahinumduman ta igsoon kung dako ka kahimuan igsoon hallelujah sa mga butang dili kay igsoonan hallelujah mao gihapon igsoon sa atong pag-alagad mga Kristohanon praise God kumusta dako nga kahimuan igsoon unity and cooperation igsoon pagkaurusa o pagbinuligay hallelujah praise God nga naman kay igsunan hallelujah kay kung mapansin naton igsoon hallelujah praise God kapanahonan dito kay igsunan hallelujah praise God ni Himyas kay igsunan praise God nga kung mapansin naton igsoon leader siya praise God hallelujah nga praise God nagtabang siya kay igsunan bisag leader siya kay igsunan hallelujah nga gipatindog nila kay igsunan hallelujah praise God nga gipaun tindog
nila utro kaigsunan, hallelujah, kay natumba man ang pader Jerusalem kaigsunan, hallelujah, first God, Nehemias kaigsunan, bisan leader siya kaigsunan, hallelujah, nga nagkaurosa sila kaigsunan. Hintabang siya kaigsunan. Mao na kaigsunan nga importante igsoon. Hallelujah, nga dako nga kahimuan kung adunay unity and cooperation kaigsunan. Sama man gihapon kini kaigsunan sa atong help us God nga sa atong pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah, nga dako nga kahimuan kini kaigsunan. Hallelujah, praise God. Lalo na kaigsunan sa mga kasimbahanan. Hallelujah, praise God. Dako ini nga kahimuan unity and cooperation. Hallelujah, praise God. Nga mahimo igsoon ang dabis kaigsunan, mahimo ang tanan. Hallelujah, praise God, nga gusto ipabuhat ang Ginoo, nga gusto kaigsunan nga praise God pagtubo igsoon. Hallelujah. Nga mo na kaigsunan nga kinahanglan praise God nga mahinumduman kita, pahinumduman kini kita kaigsunan. Hallelujah, praise God. Kay sa atong kapanahon kaigsunan, hallelujah, nga praise God, maayo ra kita kaigsunan, hallelujah, sa mga on. Hallelujah, mga Kristohanon igsoon, paalala kita kaigsunan, para nato kini kaigsunan, praise God, sa praise God kadaugan, hallelujah, sa aton sunod sa aton Ginoo. Hallelujah, praise God. Nga sa atong kapanahon kaigsunan, aduna na tayo unity, hallelujah, kun pangaon, praise the Lord, hallelujah. Pero kaigsunan mga higala, pag-share na sa pulong kaigsunan, hallelujah, asa na sa Lord, mao ni kaigsunan sakit, hallelujah. Mao na kaigsunan pulong sa Ginoo, hallelujah, nga daghan igsoon, hallelujah, nga praise God, anihonon, gamay lang mag-ani. Ingon pa kaigsunan ni Jesus sa Mateo kaigsunan. Mao na kaigsunan nga kinahanglan nga masabtan nato kini sa aton mga kinabuhi kaigsunan. Hallelujah, nagpasabot kay igsunan, hallelujah, nga bisag leader ka, hallelujah, praise God. Praise God. Kinahanglan igsoon, hallelujah, nga mutabang ka, sama ka, hallelujah, praise God, Nehemias kay igsunan. Nihintabang, na natindog igsoon ang pader, hallelujah, praise God, at Jerusalem. Amo kay igsoon sa atong kapanahonan igsoon, hallelujah, praise God, nga matingala kita sa atong kasimbahanan kaigsunan, aton mga kaigsunan matingala ta. Hallelujah, praise God. Hallelujah nga, moingon ta, praise God nga moingon ta kaigsunan nga, kuha ni Satanas. Hallelujah, praise the Lord. Pero kaigsunan, hallelujah, gipahinumdum kita sa aton kasing-kasing. Wa ko makihunig igsoon, ngayon labang ko sa Satanas igsoon, ha. Hallelujah, praise God. Mao na kaigsunan, naa kanato ang mga sayop mga Kristohanon. Hallelujah, praise God. Kay maayo lang kita kaigsunan, hallelujah, kung adunay, hallelujah, nga muadto kay itong manligo. Hallelujah, maayo lang kita kaigsunan, hallelujah, nga adunay birthday kaigsunan. Pero kaigsunan sa pag-share na sa pulong sa Ginoo kaigsunan, hallelujah, kumusta igsoon? Hallelujah, praise God. Mo share ba kita sa pulong sa aton ba Dios? Aduna ba tayo unity igsoon? Hallelujah, praise God. Mao na kaigsunan nga kinahanglan igsoon nga masabtan nato kaigsunan ang gusto ipasabot sa Ginoo. Kay kining chaptera kaigsunan Romans kaigsunan 15:1 nga 33 kaigsunan nga gipakita kini kaigsunan nga kaimportante praise God pag binuligay igsoon at magtinabangay para malig-on kaigsunan ay praise God ang pagtuo. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Nga aron igsoon ang sulod sa simbahan igsoon para praise God nga praise God ipasambak igsoon ang maayong sumat. Hallelujah, kung maayo ra kita kaigsoon, hallelujah, nga mga marites chismis igsoon sa aton mga kaigsunan. Maayo ra ito kaigsunan, pero igsoon pagsambak sa pulong sa Ginoo, praise God, hallelujah, nawala na igsoon. Sakit igsoon pamalandungon. Sakit kaigsoon, hallelujah, hunahunaon. Hallelujah, praise God. Dili ta malipay. Samot na yung Ginoo, di wala malipay igsoon. Hallelujah, praise the Lord. Mano kaigsunan kay sa atong kapanahonan, hallelujah, praise God. Basta leader kita, wala tayo buhaton. Hallelujah, tulog-tulog lang kita. Praise the Lord. Sa atong kapanahon, kaigsunan leader, tigmando lang. Hallelujah, praise the Lord.
Dapat igsoon sa atong kapanahonan, igsoon nga dapat ikaw manguna. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God nga kinahanglan ang unity. Dakong kahimuan ang cooperation kay igsunan. Pagkaurusa o pagbinuligay kay igsunan. Hallelujah. Praise the Lord. Aguban kay igsunan, matingala kita daghang badlungon. Ayaw kita matingala kay igsunan nga atong kasimbahanan, atong mga kaigsunan dahil daghang badlungon. Kainaan na ito kaigsunan, hallelujah nga mga pasga dahil yung nga ligon kaigsunan, dugay na, hallelujah nga nangalagad, igsoon, kita hinoon, igsoon, hallelujah nga, pasga, nga imbis igsoon, nga kita mo dasig, hallelujah, kitang mga daghan na, mga leader, igsoon, hallelujah nga, pasga, kita mo dasig, kita naman hinoon, dasigunon. Mao na kaigsunan na bali. Hallelujah, pasgat nga mo kaigsunan. Nagpabilin kita kaigsunan. Hallelujah nga, pasgat. Hallelujah nga, gamay lang. Gusto naton kaigsunan nga daghan ta. Magadaig sa Ginoo. Pasgat, pero kaigsunan wala man tay unity. Usa may pasgat, hallelujah nga. Usa man pasgat nga gusto nato. Hallelujah, gusto sa Ginoo kaigsunan nga. Hallelujah nga, mudaghan ta sa pagdaig. Nga kaigsunan hatong karon igsoon, hallelujah, nga naara tay unity igsoon, hallelujah, kun adto at nga to small igsoon. Pero kaigsunan sa hallelujah pag street preaching, pag evangelist igsoon, hallelujah, asa mao na kaigsunan nga pamalandongan naton sa kanatag sa kanato nga samtang buhi pata. Hallelujah, praise God. Nga aron igsoon nga milig-on ta. Hallelujah, aron kaigsunan, hallelujah, nga lig-on kita kaigsunan sa relasyon sa Dios. Hallelujah, praise God. Aron igsoon mo tubo kita sa spiritual nga bahin igsoon. Muna kaigsoon sa atong kapanahonan, nagpabilin igsoon daghan nga mga alagad. Hallelujah, nagpabilin nga bunsay igsoon. Nagpabilin, hallelujah, praise God. Hallelujah, na praise God, lingkod ministry. Hallelujah, praise the Lord. Muna igsoon nga pamalandungan, sakit kining pulong. Pero kini kay igsoon mao'y kini kamatuoran. Praise God, sa kadatag sa aton mga kinamoy igsoon. Praise the Lord. Maayo ra kita kay igsoon kon adunay birthday. Hallelujah, praise God. Bisag wala ka i-invite to ka. Pero igsoon, hallelujah nga, praise God, sa pag-share na sa pulong sa Ginoo. Praise God. Daghang imo igsoon rason. Hallelujah. Muna kay igsoon nga samtang buhi pa kita. Pamalandong ang pulong sa Ginoo. Pamalandong ang kamaayo sa Ginoo. Aron igsoon, hallelujah. Praise God nga makapadayong kita. Praise God sa pagbuhat igsoon. Aron igsoon, hallelujah nga. Praise God nga daghan igsoon, hallelujah nga anihonon. Praise the Lord. Nabali noon igsoon daghan anihonon. Dapat igsoon daghan mag-ani. Hallelujah. Praise God, nabali na daghan ani praise God, daghan anihonon, gamay na hinon kay igsoon magngani. Mo na kay igsoon sa atong kapanahonan. Hallelujah, praise God. Wala igsoon, hallelujah nga praise God magtubo. Hallelujah, nagpabilin na kay igsoon nga 5 ka buok. Maingon naman sila kay igsoon biblical man. 2-3 na as taliwala ang Ginoo. Nalahi ag sa interpretation. Na okay ra kita kay biblical man 2-3. Hallelujah, praise the Lord. Ayaw igsoon, praise the Lord, nga gusto sa Ginoo kay igsoon kita. Hallelujah, praise God, nga gipili gitawag sa Ginoo. Praise God, hallelujah nga mao kita kay igsoon. Praise God, magdasig kita, magsangyaw kita kay igsoon. Hallelujah, praise God, sa pagkamaayo sa Ginoo. Dili lalipayon ani mo kagulingon igsoon. Hallelujah, kundi kay igsoon. Hallelujah nga aron malipay gihapon igsoon makatagamta mag-uban nga mga katawo. Hallelujah, praise God, nalipay ka daig-daig igsoon. Hallelujah, ikaw lang nalipay. Hallelujah, praise God, nag-uban nga mga tao kay igsoon. Praise God, nagpabili igsoon. Hallelujah, walay Jesus. Aguban igsoon namatay na lang igsoon. Hallelujah, wala mo masangyawi. Namatay na lang igsoon nga walay Jesus. Muna kay igsoon sakit igsoon. Hallelujah, praise God. Muna kay igsoon nga hamabot nga mga adlaw magmahay ta. Panuktan kita kay igsoon. Hallelujah, sa aton Ginoo sa kanatag sa kanato kaigsoon kay wala kita kaigsoon, hallelujah, wala nato buhata kaigsoon ang gusto ipabuhat sa Ginoo kaigsoon, hallelujah nga mao na kaigsoon nga
mailhan igsoon aton ang balay ang puanan. Praise God. Mailhan naton kay igsoon nga walay unity. Praise God. Ngano man nga puro lang kita kay igsoon sulti-sulti. Praise God. Why pagkausa? Paano kay igsoon manindot ag simbahan? Paano kay igsoon nga matabunan nagtulo igsoon sa simbahan kung walay kay igsoon pag unity? Hallelujah, praise God, kung usa lang. Praise God. Hallelujah, mo na kay igsoon mga kasimbahanan. Ang mga praise God nanimba mag-ayo lang porma. Porma lang kay igsoon sa atong kapanahonan. Pero wala unity. Praise the Lord. Porma nindot ag porma naka necktie. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, pero praise God nga ang gisilungan nagtulo. Hallelujah, alikabukon igsoon. Hallelujah, alikabukon kay igsoon. Praise God ang bintana kay igsoon. Hallelujah, alikabukon. Praise the Lord, wala unity. Why pag-usa igsoon, aglingkuran igsoon. Hallelujah, praise God. Ang naglingkod arang humuta. Praise God, nindot ag buhok, pinahapay, nindot ag sapatos igsoon pero gilingkuran. Hallelujah, praise God. Lapukon. Mo na kay igsoon why unity? An unity and cooperation dako nga kahimuan igsoon. Hallelujah, praise God, sa atong pag-alagad sa Ginoo kay igsoonan. Hallelujah, praise God, sulod kay igsoon sa balay ang puanan. Dako nga kahimuan ina kay igsoonan. Praise God, kam buhaton ra nato kini sa karatag sa kanato kay igsoonan. Hallelujah, praise God. Praise God, mo na kay igsoonan nga unity and cooperation. Praise God, dako nga kahimuan igsoon. Hallelujah nga nagkausa ka igsoon mga anak kan Ginoo. Kung wala igsoon unity, cooperation igsoon mo na kay igsoon. Hallelujah nga praise God nga nag-away-away. Hallelujah, praise God. Pagkaurusa o pag binuligay, wala igsoon mo na kay igsoon ang uban. Lukso. Pag uban igsoon na malhin na igsoon. Hallelujah, uban igsoon na wala na. Hallelujah, kay wala man kita kay igsoon pag binuligay. Wala man kita pag dinasigay. Hallelujah, pag dinautay noong kita kay igsoon naa. Mao na kay igsoon. Hallelujah, praise God. Ayaw katingala igsoon higala. Praise God nga aton mga kaigsunan wala na. Mao na kaigsunan ngayon kita mga tingala nga luya na. Aguban namatay na igsoon sa pagtuo. Hallelujah, praise God. Ayaw katingala nga naa kanato og mga sayop igsoon mali sa aton sa karatag sa kanato kay igsoon. Hallelujah, wala kita unity. Hallelujah, cooperation kay igsunan, pagkaurosa, pagbinuligay igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Mao na kay igsoon wala malipay ang Ginoo igsoon. Malipay ka ba igsoon? Hallelujah. Praise God. Nga praise God, maayo lang kita sa sulti. Pero kay igsoon, hallelujah, nga maayo lang kita moingon sa uban igsoon, nindutag ilang kuan didto. Ay lang may nga kuan man sila daghan sila, nindot man lang simbahan nga praise God. Kutob na lang kita kay igsoon nga unahuna naton nga okay pa sila. Kutob lang kita igsoon. Nga naman, naaya to sa'yo igsoon, mali. Kay mayo ra kita kay igsoon. Hallelujah, praise God, nga praise God, kung ano na'y anniversary, mayo ra kita. Anniversary, grabe, ligo. Hallelujah, praise God. Anniversary kay igsoonan, unity anniversary igsoon, tinuod ni. Pero kay igsoon, human anniversary, kay nga naman nato anniversary, aguban kay igsoon nga uban lang igsoon kay naay litson. Hallelujah, praise God. No uban lang kay igsoon kay na si sister, na si brother kay igsoon. Pero kay igsoonan, hallelujah, praise God, inig human anniversary. Hallelujah, praise God. Kumusta? Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mano kay igsoonan sa atong kapanahonan, praise God, katong mga leader kanang mga dugay na kadto kay igsoon, hallelujah, nga lig-on na. Hallelujah, praise God. Gamiton ini nato igsoon sa uban, sa aton mga kaigsunan, sa daghan mga tao igsoon. Hallelujah, praise God. Ang ngalan ni Jesus igsoon, aron igsoon, hallelujah, nga unsay man imong gibati nga kalipay nga iya sa Ginoo. Praise God, i-share nato kini kay igsoon sa uban. Mao na kay igsoon, hallelujah, nga
kinahanglan igsoon ang pagpasamuak sa pulong sa Ginoo sa kanunay kini kay igsoon nga buhaton nato kay igsoon kay way lain igsoon hallelujah praise God nga maka lig-on kanato kay igsoon sa relasyon sa Ginoo way lain kay igsoon nga magtubo kita kay igsoon sa spiritual nga bahin igsoon hallelujah kundi ang pulong sa Ginoo kay igsoon hallelujah praise God ang atong kay igsoon gi-share hinon kay igsoon hallelujah nga partis negosyo hinon igsoon negosyo na yun, igsoon. Atong gishare kay igsunan. Praise God. Puro trabaho na atong gishare. Praise the Lord. Puro kwarta. Praise the Lord. Hallelujah. Pero para igsoon wala. Praise God. Muna kay sa atong kapanahon. Magmahay ta sa mabot nga mga adlaw. Hallelujah. Praise God. Magmahay ta kay paninglan kita sa Ginoo. Hallelujah. Kay trabaho kini nato igsoon. Hallelujah, praise God, mga Kristohanon. Hallelujah, katong nag-eskwela Bible School. Hallelujah, praise God. Katong nag-eskwela Bible School, praise God. Hallelujah, gamita ka na, igsoon. Kindasig kita sa Ginoo kay igsoon. Hallelujah, praise God. Kung naag, unity, ka nato kay igsoon, ang cooperation, igsoon, pagkaurusa, o pagbinuligay, igsoon, pagtinabangay, igsoon, ikaw, igsoon, makita kanimo kay igsoon. Hallelujah. Praise God. Naa ka kay igsoon nga padayon, nagpabilin ka kay igsoonan. Hallelujah. Praise God. Nga pagamit sa Ginoo, nagashare sa pulong sa aton mga Dios igsoon. Hallelujah. Praise God. Nga naa. Dili nimo ikambyo igsoon ang trabaho. Dili nimo kambyo kay igsoon. Hallelujah. Ang kwarta kay igsoon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Naagihapon igsoon. Hallelujah. Bisag na kay negosyo igsoon. Nagashare ka lagi hapon sa pulong sa aton mga Dios. Mao na kay igsoon. Hallelujah. Nga nagkausa. Hallelujah, praise God. Nagkausap ba igsoon? Nag-share, balay-balay. Mag-start preaching. Hallelujah, praise God. Nga nagkausap sa igsoon. Pag dinasigay. Hallelujah, praise God. Nga dili igsoon pag dinautay. Hallelujah, mo na kay igsoon. Ang gusto sa Ginoo kay igsoon nga unity and cooperation. Igsoon, aron igsoon. Hallelujah, praise God. Magtubo ta igsoon. Nga malig-on ta kay igsoon. Hapag alagad sa Ginoo. Nga kay igsoon nga magtubo kita sa spiritual nga bahin. Mao na kay igsoon nga gusto ipaabot sa Ginoo nga mga oras kay igsoon ay nga masama kita kay igsoon ni Nehemias kay igsoon bisag leader siya usa nga igsoon hay nga salamin bisag leader siya kay igsoon hay nga hintabang siya kay igsoon hay nga hintabang siya kay igsoon makita kay igsoon nag-uros makita niya pagkausa kay igsoon unity and cooperation tabang siya kay igsoon hay nga hallelujah. Pagtindog kay igsoon. Praise God. Otro paders kay igsoon sa Jerusalem kay igsoon. Salamat nga dalagon ang Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin ay kanato igsoon mga higala. Praise God nga mga padayon kita. Hallelujah nga praise God nagtubo sa atong Ginoo nga lig-on sa espiritu nga bahin kay igsoon. Kay aduna may praise God mga kaigsunan hay mga leader, praise God mga Kristohanon, unity and cooperation, pagkaurusa o pag binuligay igsoon, pag tinabangay. Salamat, God bless kay igsoon, gamay lang kini kay igsoon, may gusto ipasabot ka na to kay igsoon. Hallelujah. Dalaygon naton mga Dios igsoon. Ang Ginoo nga nagmahal ka nato igsoon, kanunay kay nag-remind sa kanunay nagtudlo kay igsoon kung paano kita kay igsoon. Hallelujah. Nga nagpabilin igsoon nga lig-on sa pangalagad. Lig-on igsoon sa relasyon sa Ginoo nga nagtubo igsoon sa atubangan sa Ginoo. God bless igsoon. Para lang kita po. Salamat God Lord Jesus ini nga mga oras. Thank you nga mga pulong misay Ginoo nga padayon ikaw God Lord padayon nga nag-remind nagtudlo ka namo God Jesus. Salamat gyud Dios nga ibalik namon Ginoo kay mayan pasalamat nimo nga dili kami makadungog dili kami makabalo Lord Jesus kung wala ka. Ibalik lang Lord Jesus namo God ang kahimayaan. Salamat nimo Spirit, salamat nimo pulong. Kay mong ngalan, Lord. Salamat kami. Ikaw amon Diyos, Lord. Diyos ni Abraham, nga ni Isaac, nga Jacob. Nga Diyos, ikaw namon karon Lord Jesus. Wala ka mabago. Kapanahonan sa mga estrelita, kapanahonan ni Moses, kapanahonan ni Joshua, kapanahonan, praise God, hallelujah, nga mga apostoles, nga kapanahonan na mo, Lord Jesus, na kagapon. Nagpabilin nga maayo sa among Ginoo. Balik namong Ginoo Diyos, kay mayan, pasalamat ay mga lamang ay mungaran gamanan in Jesus Christ. God bless kay igsoon ang Ginoo nagpanalangin ka.